Sinday Vlog sini. Oh, lami kayo amo ang kulo, sinugbang kulo. Mura sad abiyang sa lechon nga baboy. Lami kayo ni Ron. Humot kayo. Humot. Ay, Sukin siga. pa ni Mami. Labaw pa rin sa kuan sa baboy. Pani sa bukid, no? Breadfruit. Away, big fruit man na. Breadfruit. Breadfruit daw. Red fruit. Breadfruit. Oh, Red nakahibaw. fruit. Nakahibaw na tagong sa English. Ala, kaya naka-eskwela ko. Pagkabuntag. Red fruit. Yung kuno ni. Init kayo ako. Berat ka sa gilhamtan o bangta. Ay, pagkatubang diha. Palayo po. Tanawa akong naong. Gwapa guys, Sinday Vlogs. Aw, magsumba na ng tagkuluan ay para humot kayo ba? Lami, kinalabo, kayo na. Labo kayo na ikaluto na ana. Humot, jud kayo. Una humot Nga. ikakaon. Ipares sa ginamos. Ipares sa Una sa ginamos. Tusno. Sarap. Kalami. Uy. At mama, labaw pa na kay sa sinugbang baboy o sa sinugbang fried chicken. Kaya labaw pa na sa kuan gilitsyon. Mari